Tutukan sa Kapitolyo ang mga infrastruktura nga nagaguba tungod sa kusog nga linog. Usa sa mga eskwelahan nga nabisita sa Balitang Bistak sa Norte, grabe ang mga guba ug liki. Maong sa mga tents na plano himuon ang mga klase. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa gawas pa lang makita ng danyo sa San Remigio National High School. Natugtan kami nga makasud sa school grounds apan gikinahanglan nga magsulob og hard hat o helmet isip proteksyon. Pero maaninaw na dinhi ang grabing danyos nga naangkon sa tibuok eskwelahan. Kini usa ka building ang di na gyud mapuslan girekomendar nga ipa-demolish. Matod sa Disaster Risk Reduction Management Coordinator sa maong eskwelahan, 71 sa 85 ka mga classrooms nagka-major cracks tungod sa linog. 14 na lang ka rooms ang nahabilin, naliki usab apan minor ra kini. Everyday jud kumusulod diri kay naay mga mo-inspect, like for instance gahapon taga DPWH siya. And in fact now we are still waiting for the central office engineers na sila to visit. Kay di magamit ang eskwelahan, ang ground sa kilid ang gikonsidera nga gamiton kung mubalik na ang klase. Gi-report na sa principal ang damage ug mi request og temporary learning shelter. Sa municipal man ni. Yes, nag-talk na pod mi ni Mayor yesterday. So ni okay ra gyud siya siya nga gamiton ni nga lat. Provide anak sa man Ang DepEd sa region. Sa press conference sa Kapitolyo, aminado si Governor Pam Baricuatro, daghang school buildings ang naapektuhan. Makig-alayon sila sa DepEd kabahin niini. We need to wait for the DepEd assessment regarding that and guidelines, no? But if they need help on the temporary structure, kanang nindot na tent, no? Maybe the province can provide. Lakip usab sa infrastrukturang tutukan sa gobyerno sa pagpa-repair ang makadalanan ug mga taytayan. Giumol sa Kapitolyo ang Task Force Kumbati Cebu para mahiusa ug mahingusgan ang recovery efforts sa tibuok lalawigan. Priority based on the meeting yesterday with the mayors and the Department of Social Welfare Secretary is to make sure that all bridges and roads will be completed. The target is around mid of 2026. Since the Sanggunian already and the province is in a state of calamity, so we can actually do fast track of rehabilitation work. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.